Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Emi, ni Asia. Kinsa? May nabati kong tingog na militok sa akong ana. Ni Arasi sa itong palipot, Emi. Unsa? Kinsa man mo na? ma'am, okay na ma'am. Naayo ko na ang gripo sa inyong lababo ug sa kusina. Taod-taorin lang una kini gamita. Ug salamat sa imong bayad ma'am ha. Bini mo, sobra ra kini pero ako lang kining dawaton. Pagsugol unya og tao kung unsa may problema ma'am ha. Kay ako kining balikon. Ma'am, ato na ko. Pagkabuutan ni mama. Bisan dili sa istoryador o gilumon. Pero buutan nyo kayo siya. Isubraan niya ang hatag ang bayad sa akong pagserbisyo. Itando-tando lang yung tao. Kabuutan niya ni ma'am. Maing tao. Ang bana o asawa, magtiayon maing tao. Unta, parehas nila ang tanan ng mga maayo o gawi. Inigabot na ko sa bahay. Makigsulti ko kang muna. O say third eye. Si Mona, Papa Iking. Doon na siya yung third eye. Di ko mo tuog ingon ni Ana Amy. Na timing lang siguro ang iyang gisulti sa mananambal. Nga nakakita siya sa nakanasbag ni mo. Mituo ko ni Mona, Papa Iking. Di ta maghiskot pa ni Ana Amy. Ang importante nga ayaw ka na. Tungod sa panabang ni Mona, Papa Iking. Oh, Amy. Ang binang toolbox ni mo pa, be, ngayon mong gidaw. Salamat Jeff. Gutom na ka pa? Sukarante ka kay nakaluto naman si ate mo na. Ay, naging mong maguwang. Nasa kwarto na mo pa, nagtuon kay exam na mo sunod adlaw. Unya ikaw? Man naman kong study. Oo, maayo kung mao ka na. Mauragi ka na akong gipangayo ng duha ni ate ni mo. Nga dili ka mo binuang sa iyong pagtuon. Maura ka na bugtong ikabili na ko ninyong duha. Wami malimutan na pa yan ay. Anala, sukari na ko palihog kay mukhaon ako. Unya lang ko magkigsulti ni Mona, humaniyag tuon. Ayaw gagunda sa pagbasa-basa sa imong libro at mo na. Aron, di mo magkasulti ni Papa Damian. Nagkaon pa maka si Papa Dong. Oo, pero ingon siya nga. Unya na lang ko naman magsulti, man ni magtuon. Okay ra dong, uy. Maayos na magkasulti gid ming duha. Pero, ati, ang bahin ba sa naitabo ni Ate Amy ang kuan inyong panagsultihan? Nga naman gudi ay ba? Paminahon lang gud nako si Papa Dong. Kung dili pod makaayo ang iyang itambag nako, akong dawaton. Pero kung dili, dili po kumusugot nga siya magbuot sa angay kong buhaton. Si Papa Damian mo iniapli sa pultahan sa mong kwarto ni Jeff. Gisira na yung balik. Awati mo na. Sana akong ginuni mo. Nga, gusto siya makiksulti si Papa Damian ni mo. Pero iya makang nakita nga nagbasa sa libro mong gibalik niyang sira. Ikaw, Gidong? Pag-apli sa pultahan, ipiyong na yung kuwi. Pero gibukan ako sa naku kamata. Pilyo kag yung manghura ka, ha? Pero, hapit ako mahuman og tuon, Dong. Ako rin mo ato ni Papa Damian aron magkasulti nami. Ate mo na.
Mo eskwela na ko ini kalunis pa iking. Usa, ayaw sa Amy. Nga naman pa iking. Ang excuse letter nga akong gihatag sa iyong maestra. Kutob to sunod si Mana. Unsa pa? Unya, exam na mo sunod adlaw. Way problema. Total, nagapananghid naman ka. Excuse naman ka. Hataga na siguro kag special exam ni Miss Iris. Nakatuon naman ko pa. Mo eskwela na ko kay ayo naman ko. Okay naman ko pa. Ay, pastilan magtuman yun sa gusto ni anak ka na. Nala, may eskwela naman yung ka. Pero di ka na mauban ni muna ha kung may eskwela ka. May na magasinabot ang daan ni me. Unsa? Nga naman pa iking. Pa, makigsulti man ka kanako pa. Muna, sa manahuman ka na sa imong pagtuon. Human na pa. Ala, lingkod. Ay, ayaw diha, kibasa diha. Dalipikas. Lingkod, Okay pa. lingkod. Muna, Kung bahin sa nahitabo ni Emmy ang imong pagigsultihan ako pa. Muhangyo lang ko nimo. nga unsa. Ayaw kong pagbuti sa angay na kong buhaton. Kaya nga ako pa, gusto ko makatabang sa isig katao. Wa giday nimo mo gisud sa imong utok. Nga ningon ako, nga di ko gusto nga mahitabo sa inyong inahan nga si Ingrasya. Mahitabo usab nimo muna. Unsa malagi di ay na pa? Sige lang kagsulti bahin ni Mama Ingrasya pero wag gid mi nimo sultihi si Dong Jeff. Ngano? Og unsa nahitabo ni Mama Ingrasya? Pa istoryahi mi. Unsaon man namo pagsabot nimo? Og unsaon ako pagtuman sa gusto nimong mahitabo kung dili mi masayod unsa ginahitabo ni Mama Ingrasya? Paminaw. Dili na unta kini angay na kong isulti niyo ni Jeff. Kaya di na ko gustong mahinumdum ni Ingrasya. Pero, mas may tuod nga sultihan ko kamong duha ni Jeff. Nala sige. Tawga ang imong manghod. Aron mahibaw usab siya. Ining tanan. Paiking, ayaw kong suguwa aron likayan ako si Mona. Sukat sa gagmay pa mi nga bata pa, kami na baya ang magsikig kuyog, kauban sa pagduwa. Lain na ni mo papaiking, oy. Oh, sama ka. Anong hilap hinoon ka diha? Ang bi, si Mona na may akong ikasinapot. Ay, pastilan ni mo aman siya. Kung sa man, walay kilay nga biga. Naidaghan, pero si Mona naman ang gaan og buot pa. Anda man siyang misabot na ako nga bisag usahay. Makaingon ang uban namong classmate nga ako. Ako ko no, doon nagilukdo. Nulay gilukdo ba? Doon ako ko ibatasan nga dili nila masabtan. Og si Mona ra ang nakasabot sa akong batasan, papaiking. Si Mona ra. Mga ayaw ko pugi nga makig-uban niya. Ayaw lang, papaiking. Nganong bugat mga kong kalawasan sa akong pagbangon. Ni pahuway ragani ko kay gikapoy ko sa kadaghan nga nagpatambal na ako. Murag doon na nagpatambal ganina nga mo hinungdan sa kabugat sa akong kalawasan. Mibalhin kini sa akong lawas ang gibati niya itong nagpatambal na ako. Hayan magkaadto nila. Daghan ba yato sila? Ayun na. Pugso na ko sa pagbarog kay giuhaw kong mayo. May ugang akong tutunlan. Ano man ko, kabugatal sahon sa kong mga tiil. Muna magdunay ka din ang agihigot. Manghinaot lang ko. Nga inig humanay kog sultin yung duha bahin sa nahitabo kaniadto sa inyong inahan. Nga andam-damong mo sabot ako muna, Jeff.
Pabati ka mo pagayo. Maminaw mi pa. Minaw ko pa. Mati. Ingon ini ang sinugdanan sa tanan. Nakusog sa hangin. Sa hangin! Pagutahan! Diabli siya ang kasugayo! Nakakita ko nimo. Hunungan ni. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!